nag-comment dire ngon siya lahi daw ko og prinsipyo. Dayon ngano daw ang physical appearance ang ako ang basihan. Okay? So dirita kananay no. Moingon ka lahi ko og prinsipyo, kita tanan lahi-lahi ta og prinsipyo sa kinabuhi. So diha sakto ka, no? Pero moingon ka nga kanang ang physical appearance ang ako ang basihan, murag nasipyat sad ka din ha. Siguro na misunderstand ninyo ang ako ang punto. Okay, so para manggod sa ako, I believe mituo jud ko no, mituo ako sa sa ato ang manggong lifestyle, no, sa ato ang lifestyle. So para manggod na ako mga kananay, ang pamilya manggod or pamilya nimo nga ginikanan nimo or imo bakang mga anak ang imong kauban, mas nindot jud nga kanang healthy bitaw ta. Kay ngano, kung nahigugma ka sa imuhang pamilya, mas higugmaa ang imong kaugalingon. Kay unsaon na lang ang imong pamilya nakadepende sa imuha kung ikaw masakiton. Nagets nimo na nga punto? Anin siya ha. Imbis kay magtaod ka sa imuhang relo para maglantaw ka ug unsang orasa na ang inyong ting panihapon kay para mag-usam og panihapon sa imong pamilya. Pero gumikan kay masakiton ka, imong lantawon, ang nakabutang diri nga imbis kay relo, ang nakabutang diri pangalan nimo kay naa na ka sa hospital. Naka-experience mo ana kanang butangan mo diri sa nurse o sa doktor kanang pangalan ninyo diri mao inyong lanting, naka-number pa na kayon sa mga number sa inyong bed. Nagets ninyo? Imbes kay magbike mo, magbicycle mo, no? Wheelchair na noon inyong gisakyan kay lagi masakiton na mo. Imbes kay magtaod na ka sa imong sapatos kay para mag-jogging ka or mag-slow walk ba ka din ha, magbaklay ba? Ang imuhang ginabuhat kay lagi masakiton na ka kay wa ka nagamping sa imong lawas, sungkod na. Dili gumikan kay tigulang na ka, gumikan kay masakiton ka. So mao na akong prinsipyo ba nga siguro ang akong mindset manggod mga kananay is I need to stay strong. Kay gumikan kay na buhi pa akong ginikanan. Maningkamot ko. Di ko pwede nga madugmo ko. Unsaon na lang sila. Unsaon na lang akong anak. So kung mahal nimo ang imong pamilya, mahala ang imong kaugalingon. Mo na ang akong bana, makaingon jud ko nga selfish siya. Tapulan siya. Magsudong ko sa iyaha nga kaning ubo nga wa nay hunong nga mga lagsik na ning laway miskin asa-asa. Nga bisag gatindog na gihangak, maskin galingkod mura gihapog ga tangas aning bakilid nga perting hangaka kay nga lilion ako siya. Unsa natulog ni siya? Okay ra ni siya. Kung tinuod ta nga higugma sa tong pamilya, magpakabana tas tong kaugalingon. Mo nay prinsipyo nako.